Subay sa pagpahigayon sa National Lung Month karong buwan sa Agosto, mipahimangno ang Department of Health nga ang sakit nga tuberculosis o mas giila sa tawag nga TB, nagpabilin gihapong dakong problema sa Pilipinas. Usa kini sa mga nag-unang communicable diseases ilabi na dinhi sa Reyon 7. Sa Central Visayas, adunay dulan sa 27,000 ka tawo ang adunay sakit nga TB. Nag-una sa lista sa labing daghan og kaso ang probinsya sa Sugbo, sunod ang Negros Oriental, Bohol ug uwahi ang Siquijor. Matod ni Dr. Ronald Boscato, Regional Program Manager sa Department of Health Central Visayas Communicable Diseases Section, nga tungod sa stigma nga nagpalibot sa TB, pipila pa gihapon ang mahadlok moadto sa mga health centers tungod sa kauwaw. Tungod niini mas gihingusgan sa DOH ang ilang programa nga TB Dots kung Tuberculosis Directly Observed Therapy Short Course. Diin manghatag og libreng serbisyo og tambal kontra sa TB ang tanang LGU sa rehiyon. Virtually libre jud siya, no? Kung moduol ta sa pinakadoon nga sentro. Also, naasad tay mga private hospitals nga naay diagnosing, meaning mo diagnose lang, unya ilang i-refer sa pinakadool nga health center. Naay option ang atong mga kaigsuonan kung ma-diagnose man tag sakit nga mo kuha sa libre nga tambal nga gihatag sa Department of Health o sa atong LGU or mo palit sa ilang kaugalingon nga tambal. Again, gihatag nato na nga freedom to choose. Ang kalig-on sa immune system sa usa ka tawo dakong papel sa pagbatok sa TB. Maong awhag ni Boscato sa tanan nga ipadayon ang good nutrition ug magpalayo sa bisyo ilabi na ang panigarilyo. To maintain good nutrition, no? And magpalayo ta sa mga bisyo, no? For example, no, kaning ato ang panigarilyo, no? Iyaha manggong ma-restructure, mausab ang porma sa atong lungs nga ma-prone na noon ta nga makahanggap og dili lang TB, but uban nga sakit nga pwede natong mahanggap. Sa laing bahin, tungod sa panahon sa ting-uwan, dili malikayan ang kahadlok sa posibleng dengue outbreak. Apan gipahimug-atan ni Doc Boscato nga dako ang pagkunhod sa kaso sa dengue sa Central Visayas. Currently, nata sa mga 3,600 cases. Kung ato ni siyang ikumparar sa previous years, mubo gid ni siya. Relatively mubo. Probably around 69%. Lower siya compared sa previous nga mga tuig. Even sa mga deaths nato, no, natay 15 deaths. Low na siya. Very low na siya compared sa ato ang 40 deaths last year, no, compared. Gipahinumduman sab niini ang tanan nga ang mga lamok mas madani sa mga dark-colored nga sinina o kanunay pud kining magpundok sa mga suok-suok nga bahin sa atong mga panimalay. Attractive sa ilang mata ang mga dark colors. Oo. More importantly, Sir Eric, ang ilang preferred host, ang ilang ganahan gyud nga paakon is ang mga tawo nga nag-emit og heat og carbon dioxide. So meaning if moving ka, like children, sigig dagan-dagan, sigig panington, mas attractive sila sa lamok. Mahimo sad mong magbuhi og mga tanom nga insect repellent, sigon pa ni Cebu City Agriculturist Engineer Joey Baclayon. Nagi mga tanom jud nga gitawag nato insect repellent nga tanom, no? Pwede ginato na siya usapod sa mga measures nga atong ibutang sa atong mga balay nga diin maka-repel og mga insect labi na gyud og mosquitoes. Usa niya na kanang ato ang kanang mga lemon, no, kanang like mint, no, kanang mga mint like oregano, pwede kay na. Ikaduha, kakuan man siguro ta ining lemongrass or kining ato ang citronella. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.